7 anyos nga batang lalaki na masangil nga nabiktima sa hit and run apan nasuta nga masamad sa iyang lawas tungod di ay say nahadindiin na siya sa paghigda sa bisan asang dapit sa daan dito ni Talisay City. Ang report ni Femari Dumabok. Unang nagtrending online kini mga hulagway sa 7 anyos nga batang lalaki nga namula ang mata ug gingong adunay mga samad sa lawas. Gitiman siya sa usa ka Apostolic Society sa Barangay Lagtang. Human nila makit-i ang bata niadtong Mayo 16 nga galuyan na. Wala mo atubang sa kamera apan matud sa mga sakop sa Apostolic Society nga gidala nila ang bata sa ospital human miingon nga biktima siya sa hit and run. Gingong nahitabo ang aksidente sa sulunong bahin sa Barangay Bulacau sa miaging semana. Apan sa pakisusi sa kapulisan ug subay sa kuha sa CCTV footage ug sa dashcam nga nakuha sa Talisay City Police na sayran nga ang bata tigkatulugan diha sa daan. Ug nga sa matag higayon nga adunay moagi nga sakyanan sa dapit, gikinahanglan pa nilang pukawon o kahaalsahon ang bata. We gather all the statements ng mga involved na mga dumaan doon na sasakyan. So makikita mo doon sa CCTV na inaalalayan pa nga yung bata. Kasi natutulog sa daan, sa kalsada. And then, nag-imbestiga tayo, hindi talaga mag-coincide doon sa theory na sinasabi na bundol yung bata. Mato di Police Lieutenant Colonel Epriang Paguyod nga ang bata mangayo og limos uban sa 5 anyos niyang manghud. Kasi itong bata na to ay palaboy-laboy. Yung hiwalay yung parents niya, yung mama at papa niya naghiwalay, yung tatay niya nangangalakal ng basura. So during that time, pag makita mo doon sa CCTV, before na inalalayan yung bata, ay nakikita mong namamalimos. Siguro sa kapaguran, kita mo doon na nagpahinga yan sa daan. Gingon nga ang amahan sa mga bata nga nanganabuhi sa pagpangita og basura mao'y nagbuhi kanila og ibilin lang sila sa abandonadong edipisyo sa Bulacau. Gitiman na hinuon sa City Social Welfare and Services ang 7 anyos uban na siyang 5 anyos nga manghud. Nanggitanaw sa bugpamaagi ang CSWS nga lakip sa ilang matabangan ang amahan sa bata aron dili na mamahimong libod suroy ug mahatagan og insaktong pag-atiman ang mga bata. Kay patanggalan niya ang mga bruises dry naman, dili man siya current ba makahindot na kuhan sa damang. Niya sa iyang playman, ang iyang CT scan o ang iyang x-ray. Kuhan, ganang ba siya fiskat o sa kay ganang maglo, ganang kuhan na ng mga buling diya sa ilang pangasura niya. Wala ba yung proper hygiene niya mag-siguro kamtoan, anamakta, na infected. Kuhan sa ganang disclosure sa doktor. Uba ni Godfrey Lien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.